Ana sa 40 ka mga istruktura sa Isla Delta sa Barangay Konsolasyon sa Cagayan de Oro City nga gipang balik og tukod ang gipang guba sa mga personay sa task group demolition. Lakip sa rason mao ang himuon kining venue sa aktibidad sa Higalaay Festival. Ano ang report? Gipang bungkag kining mga natukod nga istruktura. Lakip mga trapal nga gihimong atop sa Isla Delta sa Barangay Konsolasyon sa Cagayan de Oro City adlawng Huwebes. Kini atol sa operasyon sa mga personahe sa task group demolition. Sumala sa LGU, kini nga mga istruktura nga ana sa kapin 40 gipang tukod ra balik. Kay nunduman nga ikapila na nagpahigayon og demolisyon sa lugar tungod sa risgo sa pagpuyo sa lugar, labi pa nga kilid ra kini sa Cagayan de Oro River. Kini mga apektado na to, na kuha ni sila, na-relocate na ni sila, gitagaan na sila relocation area. Pero wala pagyapon sila ni adto didto kay na daw ilang panginabuhian sab dire. Although na sila relocation dito, halos kini sila tanan na-relocate na namo ni. Kapila na namo gali ni sila gipangkuha dire. Mobalik gid sila. Usa ang panimalay og tindahan ni Jezreel sa mga giguba sa demolition team. Sakit daw alang kaniya, apan nadawat na niya kini. Nang hangyo na lang siya nga hatagan sila og espasyo aron dunay mapuy-an mentras giasikaso pa ang ilang relokasyon. Kapila naman gyud pod matris nga ang kami gyud pod wala. Oo, so nag-apply man gyud mi, murara gi repaso ra nga among papel kay bale. Nya wa pa gyud mi gitawagan gyud. Sigon sa task group demolition, ilang gipaspasan ang demolisyon dinhi sa Isla Delta sa Barangay Konsolasyon, sanglit anaa dinhi ang portion sa Cagayan de Oro River kung asa ipahigayon ang Higalaay International Dragon Boat Competition. Hinungdan nga gipaspasan ang pagpahawan sa lugar karong gisaulog sa syudad ang Higalaay Festival. Gipasabot sab sa demolition team nga sagad sa mga nagpuyo balik sa lugar, nahatagan na og relokasyon sa tiud, samtang ang uban ginaproseso pa. Napasabot naman pod although kabalo na sab sila nga bawal ginilis. Ang ila lang yun kay wala lagi daw sila laing panginabuhian na ara dire mo nang gabalik gid sila. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.